Iampo ang mga kalag sa mga nandagan, nagdagan-dagan bisag walay nahibaw-an. Pagalayan mo sila. Hikapa ang ilang dughan nga unta sa ayuda matagaan ang tanan ug dili magpabor-pabor ug walay gidapigan. Kaluyan mo sila. Ipasabot sila nga di may mudawat sa 50, samot nag 20 kay 500 among minimum. Mudawat mi og kwarta pero mabutar among konsensya. Kaluyan sila. Ipasabot sila nga ilang pagdagan dili dula-dula ug nangita kami saktong magdumala. Ayaw ihatag kami sa mga gadumala nga kusog kaayo sa aso magdula-dula. Kaluyan sila. Unta pagserbisyo sa barangay ang ilang gihuna-huna ug dili ang dakong kwarta sa barangay ang ilang gihuna-huna. Kaluyan sila. Hikapa ang dugan sa mga mudagan nga palahubog ug sagarol ug unta ang ilang mga bisyo ilan ang undangan. Kaluyan sila. Sa tanan mapili ug makalingkod sa pwesto, dili lang unta ang paglon ang unang mosulod sa ilang ulo. Kaluyan sila. Dili lang unta mudaog ang daghang utang sa paluwagan, kay sure na ang first project impason ang paluwagan. Kaluyan sila. Pukawa ang dughan sa mga magparinti og silingan nga dili angay mag-away tungod sa mga politikong gidapigan. Kaluyan sila. Ug unta dili sila masuko sa amua, kay kaning amua kontentra ang atong tubag, pildi ang madutlan.